duha ka mga motorsiklo o usa ka pick-up ang naguba human gipangbanggaan sa natangtanga dali sa truck. Samtang nagbiyahe agi sa National Highway sa Barangay Linaw, Talisay City. Samtang pipila ka mga disgrasya sa motorsiklo sa lungsod sa Miglanilla, nahuli ka. Ang detalye sa live report ni Fem Marie Dumabo. Fem? Yes, Mai, matod sa mga pangulo sa Traffic Commission sa Dakbayan sa Talisay o sa lungsod sa Miglanilla, nga sagad sila nakita nga hinungdan sa mga disgrasya tungod sa human error. Na-impound din sa Talisay City Hall Ground kining truck og dali niini samtang nagpadayon pang imbestigasyon og ang posibleng pagpasaka og kaso sa mga tag-iya sa mga sakinan nga nadasmagan sa dali sa truck. Nangaguba kini mga bollard sa Dan-in Bacalso sa Barangay Linaw. Human unang naigo sa dali og nilahos pa sa Picasdan. Hinungdan nga natapsingan ang nakaparada nga pickup. Ang dali nilahos pagyud ngadto sa usa ka gas station. Diin lakip sa naigo ang duha ka mga motorsiklo nga naglinya aron magpatubil. Adto na kini ni hunong dihang nidasmag sa paril sa gas station. Dito gid siya nibangga sa pader sa usa ka gasoline station. So atol sa pagkahitabo diha sa gasoline station ang duha ka mga nag-drive og motor, pagkakita nila nga dito na paingon, dali kay silang nakabiya o niya nabiyaan ang ilang mga motor og mao'y naigo. Magpasalamat na lang mi nga mautoy nahitabo lang kay kung buto na naon usa gyud unta kadako nga trahedya kung simbako og doon na pa sa ilaing nasugatan. Ang maong truck nga gimaniho ni Albert Juanzon, 35 anyos, gika ni deliver sa mga karga ni ining beam ug padung nang mapauli sa Dakbayan sa Naga. Matod pa, kalit natangta ang dali samtang nagsubay sa maong dapit. Nakita nga naguba di ay ang trailer holder. Tanag-iya og mga trucks nga unta kanunayon ang pagpahigayon og physical check-up sa ilang nga mga sakyanan. Kay base sa akong nahibawan gikan sa driver, natukas ang katong dolly nga naka-attach ngadto sa kining truck. Samtang nahulikam ang pipila ka mga motorsiklo nga nagbinanggaay sa National Highway sa sentro sa lungsod sa Miglanilla. Usa niini ang head-on collision sa motorsiklo nga padung norte ug ang palabang nga motor. Makita sa CCTV monitoring nga gipahunong na sa traffic enforcer ang mga sakyanan nga pa south ug north. Sa laing kuha sa CCTV makita kining motor nga pa norte nga padayong nipadagan bisan kun stop pa ang traffic light. Ug sa unahan dito na nahitabo ang panagbangga. Nalagpot ang driver og sakay sa motorsiklo. Sa susamang lugar, nakatampo sa paghuot sa trapiko ang laing panagbangga. Ang palabang nga motor anaana sa tunga sa Dan, apan ang mga panorte nga motor mipasutoy gihapon sa pagpadagan, mong nahitabo ang disgrasya. Samtang idumbulo sa bang kusog nga nagpadagan nga motorsiklo sa gauna ni ining nga sakinan, bisan pa og huot ang traffic sa dapit. Concern karon no kay gani kada atong traffic light na nagali na si timer, but always mong always bitaw ang irason ko respond. Nagdali yang uban wakabante pero knowing atong traffic light klaro mo gud kayo nga functional ba. Ma'am, ang gipasalamat na lang ni Glenn Antigua, ang pangulo sa Mitcom, nga wala ray nakalas ning baguhay nga mga natala nila nga disgrasya diha sa lungsod sa Miglanilla. Nagkasabot raw sab ang matag partido kon nagkasettle ra sila pansubling painumdum ni Antigua ngadto sa mga motorista nga mutuman lang gyud sa defensive driving ug ang kanunayon nga magmatngon diha sa ilang biyahe. May daghang salamat, Femarie Dumabo.